Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon isugo. Okay. Streaming o alang sa mga kaigsuonan nato din sa The City Cathedral sa Tagum City. Mayong gabi kaninyo o may ako mga paghinaot nga inyo usa nga gibuhian ang tanan ninyong gibuhat karong gabi og apil sa mga pagampo. Tungod kay diha sa mga pagampo mao gid kini ang source sa atong kinabuhi. Okay. So dili ko magdugay, dinhi ako magasugod sa pag-abli sa libro sa Marcos. Marcos Kapitulo 5. Ang karakteristik niini walay lain kundi si Jesus, okay? Kauban sa iyang mga tinunan og kadtong giyawaan og kadto usab na usa ka tao nga nag-atiman sa iyang mga baboy. 2,000. Okay, akong basahon ang chapter 5 verse 1. They went across the lake to the region of the Gennesaret. Verse 2, when Jesus got out of the boat, a man with an evil spirit came from the tomb to meet him. Verse 3, this man lived in the tomb and no one could bind him anymore, not even with a chain. Verse 4, for he had often been chained hand and foot, but he tore the chains. He tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him. Verse 5, night and day among the tomb and in the hill, he would cry out and cut himself with stones. Verse 6, when he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, what do you want with me? Jesus, Son of the Most High God, swear to God that you won't torture me. Verse 8, Jesus had said to him, come out of this man, you evil spirit. Verse 9, then Jesus asked him, what is your name? My name is Legion, he replied, for we are many. And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. Verse 11, a large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. Verse 12, the demons begged Jesus, send us among the pigs, allow us to go into them. Verse 13, he gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. Verse 14, those tending the pigs ran off and reported this in the town and countryside. And the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Verse 16, those who had sent it told the people what had happened to the demon-possessed man and told about the pigs as well. Verse 17, then the people began to plead with Jesus to leave the region. Verse 18, as Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Verse 19, Jesus did not let him but said, go home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you. So the man went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him, and all the people were amazed. Okay, mga igsuon karong gabi, sigutan nato kining kalabuton. Kining gitawag goal, kalabuton na makita nato na dili gayud di ay basta-basta kining atong ginahimo. Importante na agyud tay mga butang nga angay pagabuhaton, ilabi na mga pag-ampo kay mao kanay pinaka-source nga gikinahanglan gayud na makabaton kitag kusog gahom diha sa atong Ginoo. Okay.
So dinhi makita nato na ang Marcos Kapitulo 5, chapter 5, sa usa ka mensahe, the whole message, makita nato na doon nagyoy kalabuton ng demonyo. The demon's goal was to control human and they inhabits. So mao to'y nahitabo ni adtong tao nga gisudlan og daw tong espiritu. Okay. So pila ka espiritu ang naa sa sulod ni atong tawhana? Sa akong pagsusi, dili basta-basta ang espiritu nga misulod kaniya. So gipangutana siya kinsa imong pangalan? Legion. Okay, akong gitanaw diri, Legion was the largest unit of the Roman army, consisting of 3,000 up to 6,000 soldiers. So mauna ang Legion from 3,000 to 6,000 soldiers. Okay. Pila ganito kabuok baboy nga gisudlan nila? 2,000. So kining 2,000, kung imo ning kwintahon, ang 6,000 nga may puyo didto sa tao, 6,000 nga evil spirits nga may puyo didto sa tao, imong i-divide sa 2,000 ka mga baboy. So ang answer ni Ana is 3. Matag baboy, adunay 2 ka evil spirits nga nagpuyo ni anang baboy. So dinhi makita nato na dili di ay kaya sa baboy ang 3 ka daotang espiritu. Tungod kay sa diha nga gipaadto ni Hesus ang mga daotang espiritu ngadto sa mga baboy, ang nahitabo ni haguros ang mga baboy o niambak sila ngadto sa pangpang. So laktod nga pagasulti, ang baboy kung mabutangan og tagtulo ka espiritu, daotang espiritu, dili kaya, mahagbong, mamatay gayud siya, madaot gayud siya. Pero sa tao, kaya niya ang 3,000. Kaya pagayod niya ang 4,000, 5,000, ngadto sa 6,000. Busa, mao ni makita nato na ang kalabuton sa demonyo, mao nga, kontrolon niya ang tao. That is demons. The demons' goal was to control human and they inhabit. While Jesus' goal was to give people freedom from sin and Satan's control. So maunay kalabuton so karong gabi, uban mo sa among mga pag-ampo. Tungod kay kung wala si Kristo sa tong kinabuhi, wala gyud ta. Mao nagiingon sa 1 John 4:4, dako siya nga niya kanako. Greater is he that he is in me than Satan is in the world. Dako siya nga niya kanato. Dako siya nga niya kanako, dako si Kristo nga naa kanimo, dako si Kristo nga naa kanato kay kanila nga naa sa gawas. So nga tong buhaton, gamito nato ang authority. Nag-ingon siya sa Luke chapter 10, I have given you. Ingon siya, I have given you authority. Okay, Luke chapter 10. Atong tan-awon usa kadiyot ang Luke chapter 10. Nag-ingon siya din, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Amen. Unya niingon bagid siya, nothing will harm you. So, diining paagiha, gamito nato kini. So dinhi sa Matthew chapter 16, iyon siya unsay imong pagagapuson, muapil ug mutabang ang kalangitan sa pagtrabaho sa atong gihimo niining yuta. Okay. So nag-ingon siya dinhi, praise the Lord. Okay. Nag-ingon siya dinhi, unsay imong pagagapuson. Okay, praise the Lord. Iyon siya, praise God. Okay. So dinhi makita nato na nag-ingon gayud ang pulong sa Ginoo. Okay, sa Matthew chapter 16, makita nato dinhi. Ingon siya dinhi, praise the Lord, for whoever want to save his life will lose it, but whoever loses his life for me will find it. Okay, good. Verse 26, what good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeit his souls? Or what can a man give in exchange for his souls? For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels, and then he will reward each person according to what he has done.
Okay, so dinhi makita nato mga igsuon na niining mga butanga makita gayud nato na diha sa Ginoo dako gayud kaayo ang kahimuan. Amen. Okay. So dinhi lain pa gayud dinhi siya ingon siya din sa chapter 16. Ingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. So mao ni siya, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. So dunay gahom, mutabang siya. Mutabang ang Ginoo sa paglihok kanato uban sa iyang mga anghel. Okay. So karong gabi ipahimusla nato kini ang authority nga iyang gihatag kanato. So sa dili pa niana hinluan usa nato ang atong mga kagalingon, magampo kita Ginoo. Salamat sa imong pulong. Karong gabi nagatudlo kanamo nga magmaisugon kami una sa tanan, pasayloa kami sa mga nahimo nga kun aduna may mga butang nga dili maayo sa imong mga mata, hinlui ang among makinabuhi. Og salamat Ginoo. Praise the Lord. Ang imong pulong nagaingon, dili kamo magpalimbong. Don't be deceived. Praise the Lord. Submit yourselves to God and resist the devil and he will flee from you. Ginoo, salamat na una sa tanan among ipasakop ang among kaugalingon diha kanimo nga karong gabi ubani kami ang imong mighty power, ang imong gahom sa Ephesians chapter 6 verse 10. Ginoo, dili gayud kini matarog ug dili gayud kini pagalumpagon tungod kay ang imong gahom mas gamhanan ikaw Ginoo nga nagauban kanamo karong gabi. Ug salamat Ginoo sa mga kalampusan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Okay, akong ihatag karon ni Pastor Chanley nga maoy mudala sa tanan nga mga pag-ampo uban sa mga paggapos. Apil kamo nga naa karon nga nagabantay o nagatan-aw sa atong mga televiewers. Okay, apil kamo sa paggapos niini. Okay, to God be the glory. Puso na to sa mga pag-ampo. Okay. Okay. Atong ampuan ang mga taga-Israel kay nakaambit mangud kita sa grasya ug kaluwasan gikan kanila ug dili man ni ato ila man ni Romans chapter 11. So atong iampo sila Ginoo. Salamat Ginoo sa Israel, nagaampo kami na magapadayon ang kalinaw kanila. We pray for the peace of Jerusalem. Nagampo kami Lord na imong proteksyonan ang imong makatauhan. Og salamat nga tungod kanila midagaya ang grasya og kini maoy abot sa mga dapit diin Ginoo nagapahiluna gikan kanila. Og kini moy nahimo Ginoo panalangin kanamo sila. Busa nagampo kami nga panalangini ang nasod sa Israel. Og salamat Lord nga bisan pa man ang mga kanasuran, bisan ang among nasod sa Pilipinas, nagampo kami sa among president down to labing ubos Ginoo na imong panalanginan Lord ang mga dapit diin ang ilang makinabuhi, panalip di sila ni ining mga COVID Ginoo nga virus nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. Og salamat Lord na nagampo kami na ang tanan nga mga naas pangatungdanan Ginoo gikan sa presidente ngadto sa labing ubos ngadto sa tanan Ginoo na makabaton sila sa langit nun kaalam. Ilid ang ilang makinabuhi Ginoo nga diin kini nga nasod magabayaw kanimo. Ug tungod niini ang imong pulong ug imong pangalan Ginoo dili gayud masalipdan. Busa nagampo ako Ginoo sa Luzon, Visayas, Mindanao nga may kagawasan kami niining COVID-19. Ug salamat Lord nga bisan pa man sa Tagum City ang among mayor ngadto sa labing ubos Ginoo nga mga pangatungdanan gikan kang Mayor Relion ngadto siyang Vice Mayor ngadto sa tanan nga mga sakop niya Ginoo nagampo kami nga panalip di sila Ginoo ni ining mga virus, panalip di sila, proteksyonin sila, hatagi sila mga maing panglawas, diin sila maglakaw sa langit ng kaalam gikan kanimo. Aron Ginoo makabaton og hanay og maayong paagi, kagawasan, kalinaw ug kalipay ang among syudad. Ug salamat Lord nagampo kami sa mga frontliner karong gabi na panalip di sila Ginoo nga dili sila matugyan sa mga kadaot kundi adunay kalipay sila nga mogaalagad sa imong mga katawhan. Ug salamat Ginoo nining mga pag-ampo karong gabi bisan sa mga military men nagaampo kami nga magapadayon ang imong proteksyon kanila. Among makigsuonan sa kabukiran
Ginoo nga bisan si kadugayon sa panahon diin ilang gibati ang magalisdanan apan tungod sa imong pulong Ginoo nakabaton sila og kapahulayan. Busa panalangin ni ang ilang magkinabuhi, panalangin ni ang ilang mga panimalay, panalangin ni ang mga kabataan, ang tanan Ginoo panalangin ni Ginoo. Salamat Ginoo nining matag na bisan pa man Lord sa one way outreach, bisan sa among president si Sir Brian uban sa iyang pamilya, Ma'am Dulce, si Ma'am Grace. Nagampo kami nga tagay silang mga maing panglawas, kinabuhi, tagay taas pang kinabuhi, nga sila Ginoo magalakaw diha subay sa imong kabubuton, nga kaunay ang ilang pagdumala Ginoo subay gayud sa imong mga paagi. Ug salamat Lord sa tanang mga district gikas District 1 up to District 14, Ginoo nga magapahiluna gayud ang imong grasya. Ikaw gayud ang mabayaw kini nga movement sa one way outreach, ikaw gayud ang mabayaw Ginoo. International one-way outreach, Lord. Salamat na pinaagi niini magapadayon gayud Ginoo ang buluhaton nga wala gayoy Ginooy babag sa tanang paagi sa pagpangalagad. Panalangin ni Lord bisan ang among mga area overseer sa district number 10 Ginoo gikan kang Pastor Jojo Villarino uban siyang panimalay kang Pastor Lito Luna. Salamat Ginoo bisan sa iyang asawa nga nakabato na sa kaayuhan ug maing panglawas. Ug salamat Lord kang Pastor Kimpan uban niya Carling uban sa iyang pamilya si Mrs. Salamat Ginoo. Si Pastor Lapi, si Pastor Yuyun Cano ug salamat Ginoo Pastor Fred Aguilar sa New Bataan ug salamat na Pastor Diwani sa Pastor Diwani Castro sa Katiil. Salamat Ginoo sa mga area overseer nga magapadayon gid silang malipayon malasigon ang imong proteksyon magaabot kanila. Panalangin ni Ginoo ang tanan nga mga pastor dili lamang dinhi apan tanang mga kasimbahanan sa Tagum City. Lord, i-bless kaming tanan. Nagaampo sa bako sa tanang mga pastor sa Tagum City. Ginoo nga i-bless ang mga pastor Ginoo tagay maayong panglawas, tagay silang kusog ug kaligon uban silang panimalay nga niini ma-enjoy kami niini mga kapanahonan karon. Tungod kay ikaw man ang nagasaad nga dili nimo kami biyaan, dili nimo kami talikdan. Ug salamat Lord ay imong Hebrews chapter 13 verse 5. Ug salamat niini mga butanga nga dili gayud mapakyas ang imong pulong. Ug salamat sa mga pag-ampo. Ug salamat Ginoo sa mga kalampusan. Ug salamat Ginoo sa mga kadaugan. Kining tanan among gipasalamatan ikaw sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Ang tanan magaingon. Amen. God bless us all. God bless you. God bless. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sukapon na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lahinon panganunod talipay ang ating matagamtaman kauban Asya. Pagkaanin lutok kataho ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadanaan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon Jesus. Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inatas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon
Doon kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, makaluha iyang pag-ilan, wala na'y kamatayon. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban,